anak dinhi sa kalibutan. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ang anak sa Dios, si Jesucristo, nagpakatao didto sa Bethlehem sa Israel, mga 2,000 ka tuig na nga milabay. Mitubo si Jesucristo nga puno sa kaalam, ug ang grasya sa Dios anaa kaniya. Sa dihang si Jesus mga 30 na katuig, misugod siya sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Nagwali siya sa Israel, dapit sa suba sa Jordan ug sa kalungsuran sa Judea. Mao kini ang iyang mensahe. Hapit na maghari ang Dios. Paghinulsol kamo sa inyong mga sala ug tumuo sa maayong balita sa Dios. Bisan asa si Jesus moadto, dakong panon sa katawhan muduol ug maminaw sa iyang pagtudlo. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili muagi kanako. Ang tanan nga mutuo kanako pasayloon sa ilang mga sala ug makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Si Jesus nag-ayo usab sa tanang matang sa balatian sa katawhan. Bisan asa siya, ang katawhan nagdala ngadto kaniya sa tanang masakiton, mga nag-antos, giyawaan, mga patulon ug mga paralitiko, ug silang tanan iyang giayo. Usa ka higayon niana, si Jesus ug ang iyang mga tinunan miagi sa siyudad sa Jericho. Dihay buta nga makalilimos nga naglingkod daplin sa dalan nga ginganlan og Bartimeo. Pagkadungog niya nga si Jesus milabay, misinggit siya ngadto kang Jesus. Jesus! Jesus! Kaliwat ni David! Baloy ka na ako! Gusto ko makakita. Mihunong siya og mihikap kaniya og miingon, maayo ka. Makakita na ako. Makakita na ako. Makakita na ako. Diya-diya, nakakita ang tao. Labihan niyang lipaya o misunod kang Jesus. Usa ka adlaw niyana, si Jesus og ang iyang mga tinunan mitabok sa suba sa Galilea. Kalit lang miabot ang makalilisa nga unos. Dagko kayo ang mga balon ug ang sakayan na puno na sa tubig ug hapit na malunod. Apan si Jesus nahinanok diha sa sakayan. Sa kahadlok, gipukaw sa mga tao sa Jesus ug mingon, magtutudlo, hapit na malunod ang sakayan, luwas sa kami. Nibangon si Jesus ug gipahunong ang hangin ug mingon, hunong. Ug diha-diha ni banos ang kalinaw. Unya nangutana siya kanila, nganong nahadlok man kamo pag-ayo? Wala ba gayud kamo motuo kanako? Natingala ang mga tinunan ug miingon sa usag-usag. Unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mipatuo man kaniya?
Sa laing higayon, usa ka tawo nga ginganlag Jairo miduol kang Jesus ug nagpakiluoy. Jesus! Jesus! Luwa sa intaw ng akong anak. Maluoy ka. Dusi pa lang siya o gimatyo na. Palihog, uban ka na ko. Jairo, ikasubok ko. Patay na siya. Yaw nagsamuka ang magtutudlo. Ayaw kahadlok. Salig lang og siya mamaayo. Busa si Jesus uban sa iyang mga tinunan niadto sa balay ni Jairo. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa bata ug ang tulo niya katinunan ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Hatagi siya og pagkaon. Gipinahan ko kamo, ayaw isugilon kan bisan kinsa ang nahitabo. Busa daghang mga tao mituo kang Jesus tungod niini nga mga milagro ug mituo sila nga siya mao ang anak sa Dios, ang manluluwas sa kalibutan. Apan ang reliyosong mga pangulo ug mga pari nagdumot kang Jesus. Nagtawag sila tigom sa ilang hukmanan sa balay sa pangulong pari ug nagplano pagpatay kang Jesus. Usa ka gabi inihana, si Jesus ug ang iyang mga tinunan miadto sa bukid sa Olibo. Ang pangulong mga pari o reliyosong mga pangulo miadto didto uban ang mga opisyales o kasandaluhan nga nanagdalag mga sulo, espada o mga puspos. Gidakop nila sa Jesus o gidala ngadto sa kadagkuan.